You're listening to Dili Ni Advice, where two millennial sisters from Davao dish out unsolicited opinions like it's our full-time job. Ako si Kringkay. Ako si Darling. We rant, we reason, and we rarely fact-check. So listen and laugh, but don't cite us in your thesis. Hello, hello, hello! Yes, hello mga kaibigan! Welcome to another episode of Dili Ni Advice, Nagdilaab! We are episode 95. Mo gani ino, niingon na gani ino. Dili, uy. Ay, dili, oy, 97 di ay. Wala man kasi wala nag-change ani nga document. Episode 97! 97. Hala, nag-ingon-ingon ba mi nga mag-sell na mi og merch pagka 100. Ala, gibalik gid niya. Pero, abi na kung makalimtan niya. Pero wala jud. Nagstoryahan na. Nagstoryahan na mi initial talk. Pero wala jud siya na apply. Wala pa ay proseso. So, sige lang good. Mugawas na lagi na aron to. Mugawas na nagkalit. We're very, sa tao anak ring, kanang paspas kita makabuhat ba? Ay, ambot lang ana. Efficient. Pero naalagi na, mo gawas na lagi na. Tad. Lagi. Na lang. We would like to thank our donors, as always. Si Ter, si Yayu, si Carmen, si Steven, and si Sonia. Thank you so much. Salamat kaayo, guys. Thank you so much, guys. Your monthly donations are very, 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 very appreciated. Yes, sa mga gusto po mag-donate monthly or one-off, ato lang mo sa diliniadvice.com. Thank you po sa atong listeners nga masking usahay kay kanang annoying ni si Darling pero naagya po mo namin now. Thank you so much. Thank you. Salamat. And gusto na ko start na tag-uluhan. Kay tulubi ni kabuok. Wata kabalo, we can never tell if we go overboard. We can never tell. Mubuon lang na to. Then, after 1 hour and 30 minutes, pa mi nag-uluhan. So, mga ingana na mga kuan. So, magsugod na ta. Sa uluhan sa mga nagdilaab nga mga balita. Mandatory haircuts ug shaving sa mga high school students na lalaki. No longer required sa usa ka eskwelahan sa Davao City. Sharon Cuneta goes offline, seemingly pulling a Selena Gomez. Ug Bini magperform sa Coachella, usa ka music festival sa Amerika. Kana uguban pa sa Dili Ni Advice. Sige, istoryahan na to ang mandatory haircuts ug shaving sa mga high school students na lalaki nga dili na gina-require sa usa ka eskwelahan sa Davao. Ngano nakabalo ko ani? Nga naman. Dili nag-eskwela akong anak. Dili nag-eskwela akong anak. Then there was a recent announcement na dili na kuno i-require ang pag-shave ug haircut sa mga lalaki. That's something new and slightly controversial labo na sa ato ang country. Gusto ko ana. Labi na sa atong country kay ambot asa ni nag-stem from, wala ko kabalo sa history, pero for many years, maybe a century, wala ta kabalo, pero dugay na jud kayo ni tanan students from the basic education, basic meaning katong kindergarten, elementary, you call that middle school sa western countries, o high school. High school. Kuan naman ta karon, bago na ba ang curriculum, pero sa unang panahon, na mo nag-eskwela mi, kindergarten, elementary, high school. High school. Dapat gyud na mag-haircut ang mga lalaki. 2x3. That is the required haircut monthly. I-inspect gyud na. I remember katong high school pa ko, mapahakan gyud ang ubang classmate nako. Kay bala baka napahakan si Potpot diya karon sa eskwelahan. Buko kabaluan na. Wala rin ako nabalita, napahakan si Potpot tong Kalo-kaloy po. Loy kayo kay ang mama. Kabalo na ka. O niya, pagkaman. Ay, katong wala na uban? Moto siya nga time? Mo ba to? Kay nabilin siya. Kay ni uban sila keeper kang kuan. Daddy, nagsimba sila. Basta bagurang. Yeah, nabilin siya. Moto nasad siya. Why are they gone? Siya, where's everybody? Where's everybody?
Moto na time baka luoy pudiput-put uy. Mayata to. Nakalimot na ko. Basta magulang. Para lang sa atong mga listeners nga, dili kay accustomed diri sa atong culture, no? Kay nabi tay listeners na kanang dito jud nagdako sa western countries tapos naminaw lang sa Dili Ni Advice kay they want to reconnect to their roots ba. Ana good. Para lang may balaan ninyo, required gina diri ang haircut from kindergarten to high school. Some colleges still require the haircuts. Pero nay uban colleges na kanang dili na required, makakita man kog mga college student na long hair, labi na mga fine arts, okay laman siguro na no. Yes. Some engineering people, I see them long hair. Pero college na to. For as long as I live, since I was born, mo lang gyud akong nabalaan guys, dapat yun ma-haircut ang lalaki. If not, pahakan. Pahakan sila sa mga naga-inspect. Pahakan means guntingon ang ilang mga sides. Guntingon ang kilid kay 2x3. Kung unsa tong wala na cut, like example, taas na iyang side sa may ear. Kaya dapat 2x3 means 2 inches by 3 inches sa back, 2 inches sa side. Pag wala na cut, i-cut na sa mga naga-inspect. Usually mga teachers man ang naga-cut ana. Gina-cut nila using scissor. So pag uli sa imong anak, na ay times na dili jud ka matingala nga na ay pahak or kanang uneven cut ba sa side kay ang punishment na siya. Nga nung wa ka nagpagupit. Nga nung wa ka nagpagupit. For as long as I live, kaming duha, mo jud na among nabalaan na policy. Hello, good morning kay Glenn Blank. Kapit na po ako nabasa ang last name. Kay Glenn Blank, unfair good no haircut required. So una maglaag-laag pa man minay pahak sa luyo. Wala uy natin real-time comment. Thank you, Glenn. Hello, salamat. Kabalo ba mo? Kabalo mo, guys? Medyo nahappy ko ani nga update. Isa lang ni ka-school ha sa akong nabalaan. I don't know other schools that are applying this. Pero kaning school sa akong anak, they no longer require. The first order of business, nagingon sa akong anak. First order of business, I will let my hair grow long. Hala, sige da. Then, kaning akong anak, nga diha nag-eskwela, naliwat na siya sa iyang papa, Santa Claus na silang duha. Kanang, kung dili ni mo shavean, pwede yun Santa Claus ilang naong. Santa Claus. Kay Bisaya man ta. Kuan, kanang mutaas gid ilang bungot, ang mustache ug ang beard. Nya, karon pa lang, na. 1 cm na ang iyang diri, iyang beard. Sikiyan. 1 cm na, 1 centimeter. Nipis pa, pero wala ra gyud bulan guys, mo baga na. Ingana, buhukon sila nga mga bata, mga kilay nagsumpay. Mga unibrow. Ang ilang DNA. Ang mga DNA nila unibrow. Wala naliwat sa mama nga medyo pahak-pahak ang eyebrow. Naliwat sila sa papa nga halos magsumpay na ang mga kilay. Unibrow. Buhukon. Oo. Medyo nalipay ko ani. Aside sa relief siya sa amo financially, ay mo ingon mo, barato man ang haircut ling, pero daghan kog anak, guys. So, relief siya. 150 per child monthly nga haircut. Pila man ako ma-save anak, kadaghan akog anak. Pero isa ra man gud siya. So, sa lahi man gud siya nga school. Basta diha siya nag-school. Di na ako i-mention ang school kay basig makasabaan ko sa school kay stricto kay na ilang school. Kunya, basig madox, basig kidnapon. Grabe po. Worst case scenario. Oo. Wala na po yung nag-comment. Si Volume Blank. Ganong business account imong ginagamit, sir? Ano siya, kaluoy po ni put-put. Napadi ipahak punishment karon. Ano lang kayo kabalo? Koratan gani ko. Actually, wala na ko siya napansin dayon. Basta, kay nagpagupit me. Mo na to. Kaluoy po niya, no? Kaluoy kayo siya. Nalipay ko, kay aside sa na siya financial relief sa mua, nga gamay ra good 150 or sa 100, depende kay ang duol na barber sa mua, 100 or 150 sila, depende sa kung kinsay open silang duha or walay tao kaayo dito me. Relief siya. At the same time, murag naka-feel ko na medyo open-minded na ni nga school. Murag ka nang, wow. Kay dili man gud pasabot guys nga kung long hair imong anak, damak. Kay mo man gud ang purpose sa pag-haircut nila. Apparently murag para sa kuha ha, it appears na mao na ang ilang purpose sa pagpa-haircut is to make sure na ang estudyante neat and clean tan-awon. Sumala pa pag dili magpagupit o dili mag-shave kay you look unkempt. Oo, niya kanang
kung dili ka magpa-haircut, murag dili mo pare-pareha og naong. Mugang gitawag na nga uniform. Ay, Kay uniform dapat mo, like isa ra mo Isa ra mong naong. isa ra mog image tanan. Ana god, isa ra mog naong, isa mog haircut, isa mog polo, color white, isa mog pants, color black, ana. Uniform. Dapat uniform. Ya kung lain-lain mog haircut or lain-lain mog hairstyle, dili siya uniform. So from that update na nadawat namo sa ilang school, medyo na happy ko kay It's supposed to be a huge deal. yeah, huge deal kayo siya kay bali ginasabot na day nila. Bali nag-expand ang ilang understanding ba sa kanang mga bata good or parents nga what if kanang religiously associated ang pag-haircut? For example, na ay religion nga for boys nga mas unsa na tawag kutahay lang wala ni sa Catholic ha pero kung tayo lang na ay religion or family tradition na pag dili ka mag-haircut kay mas closer to God or whatever. Naamay nga na gyud, di ba? Sa mga babae lang hinuon to. Oo, sa mga babae. Pero what if naing ana no niya? Syempre kung ipa-require nimo ang bata mag-haircut, murag i-dismiss nimo ang ilahang belief. Oo. Kita mga Catholic, dili ta pwede magbuot kay ilaha man na no. Oh, dili ta magbuot ha, pero ilaha man na magsabot lang ta, understand ta sa ilaha. Sa to pa kung gitanggal na siya, gi-eradicate na nga policy para sa ubang bata nga dili gusto magpa-haircut, di ba? Na-appreciate ako. Oh, ganahan ko ana. Gusto pod ko unta ma-apply pod na sa diri nga eskwelahan sa akong anak. Mang docs. Dili oy ayo. Ma-apply unta po diri sa eskwelahan sa akong anak. Kabalo naman ang mga old listeners, kabalo na sila sa nag-eskwela ato mga anak. Oo. Pero kading akong anak nga nag-eskwela dito nga school nga dili na required ang haircut ug shaving, wala sila kabalo asa sila nag-school. Nagkabalo na ba? Wala. Basta maingon lang ako sa inyo ha. Public school na siya. Ah, okay. Anyway, kuan ba kanang na appreciate nako na kay murag kuan ba murag nag-widen ba? Nag-broad ato ang understanding ba sa kanang the definition of being neat and clean. 'Di ba? When you have a long hair, that doesn't mean nga dili ka neat and clean. Ang walay pagpanudlay mao kana ang dili neat. Oo. Basig na dili manudlay ba kay ang mga babae required ba dapat bugkutan nila ilang buhok. Hipuso nila ilang buhok. Oo. Ang mga babae required ba ang mga babae? I don't know. I What don't if know. ka na naka-dreads? Pero kabalo ka no, wala man ko inadunggan ingon ana na rule sa mga babae kana lang pag naay class picture lang. Mao lang. Pero wala gyud rule sa mga babae. Mo gani no kanang na-appreciate jud nako na ngano na-appreciate nako na kay ngano mao na ato ang perception sa neat and clean. Kanang dapat 2x3. Ngano man? Limpyo tanawon. Mao ba? So dili limpyo tanawon si Visual- Jesus. Ambot Giano jud. Jesus Mo jud yun weapon si Jesus ba? Bitaw kay long hair manggo si Jesus. he Long looks hair unkempt. manggod siya. Oy, sa bagay pod kay sa unang panahon unkempt man ang mga tao kay wala pa may uso ang mga gupit-gupit. Si Legolas sa Lord of the Rings unkempt. Tell me. Man siya og buhok naka-conditioner man. Naka-plancha. Naka-plancha. Naka-heat press or whatever it's called. Si Steven Seagal unkempt tanawon. Kay wala man siya bungot pero unkempt gyapon tanawon. Hala, unkempt si Steven Seagal sa unang panahon. I don't even like him. O, di ba? Pero siguro ang pananaw, ang perception sa long hair is kanang rakista. Oh, rock and roll. Di na-associate man ko ng long hair sa mga metal people. Yes. Metalheads. Oo. Kanang sila Van Halen. Daghan. Kanang mga Metallica boys. Ozzy Osbourne. Oo, Ozzy Osbourne. Kanang may ana. Di na-associate ang long hair. Oo. Pero dili man pasabot. Axl Rose. Oo, kanang mga yung ana ba? Yabot nga na yung bandana. Ganino. Pero, it doesn't mean manggod kung long hair imong anak, unkempt na siya or dili neat and clean. Pwede man siya long hair pero nakahipos. Pwede man na siya. 'Di ba? Long hair pero dili man siya unkempt tanaw. Naingon ana, nagyoy tao ingon ana nga naanag silang dugo nga bagay sa ilaha ang taas na buhok. Naay uban tao nga nagyoy tao na buhaghag og buhok. Dili na nato na maiwasan. Luoy pud to mga buhaghag og buhok. That's me. Mao gani nagpamubok kog buhok kay gikapoy ko sa akong buhaghag na buhok. Right. Hmm. Dahil remember lang, speaking of buhok na, remember lang nako ba?
bad experience niya. Akong anak, isa ka anak, nako isa ka anak. Actually, silang tanan actually. Ay, dili, except sa isa. Kani silang 5, kaanak nako puro lalaki. Upat sa ilaha, naliwat sa ako aog hair, medyo brown. Dili blonde, OA. OA mo. Medyo Nganong brown. gikasabaan mo? Wala ko kabalo. Basta kay, medyo brown. Dili black. Dili naturally black akong buhok. Brown jud siya. Labi na pag maadlawan, mura jud kog badjaw. Okay? Mao nang badyaw ay iyang angga tong bata. So, kanang, ang akong anak, kaisa, tong high school siya, actually, dili lang ni kaisa na tabu'i kadaghan, pero kanila ako story sa inyo ha. Katong high school siya, di ba na may time na magpasay na kag-clearance kay mag-close na ang school year. Dili siya pirmahan sa prefect of discipline. Kay ngano? Kay, nagpa-color daw siya buhok. Nagpa-color, naglagot ako daan. Kay nomdom ko nga story, naglagot ako daan. Nagpa-color daw siya buhok. Ako, gisapot yung kog maayo. Ingana ba ka kipot pa. Ingana ka gamay inyong understanding sa culture, sa hair, sa society ba? Dili man tanan buhok black. Mao. Mura na inyong nabalaan. Mura na inyong nasa utok eh. Dapat black ang buhok. Muna, na-associate lang na ko siya ba? Speaking of hair, na story. Saman? Unsa man ang aftermath ato big, kaya nairita jud ko ayo ko ana nga story ba? Di syempre, ako man si Darling. Dili man kamo si Darling, ako man. Ako man si Darling, no? Syempre, magpapili ba ko? Ning yaw-yaw jud ko sa iyang advisor. So, unsa man si Inchin? Sige lang, si Inchin. Imong anak sa ang nagpapirma, wala pirmahe. Wala pirmahe. Nisumbong sa ako. Niadto ka sa school. Wala ko niya to sa school. Kay messenger naman ta. Messenger lang. Messenger okay. na ta. Messenger panahon Gichat ato ako iyang teacher. Gipang-sendan ako og pictures ni Inchin. Sa baby pa siya. 4 years old, 5 years. Dagag ko gisend. Gicollage na ko. Nga ang iyang buhok is brown pag yun. Sukad baby siya. Ay brown na yun. Sukad baby pa siya. Maunag yun na ilang hair. Gipakita po na ko iyang mga igsuon. Nga puros pud brown ang hair. Oo. Gipakita na ko na tanan. Nga sir, dili lang man black ang buhok. Kana ako mga anak naliwat na sa ako. Dili pud black akong buhok. Tanawa ning mga pictures sa akong mga anak, dili lang kay si Inchin ang ingana og buhok nga brown. Pati pud ang uban akong anak, mas ni brown pag yun kay si Pupo grabe ka brown, si Kian grabe ka brown ang buhok. Si Keeper jud ang pinaka brown. Pinaka brown og buhok. So brown jud sila buhok tanan. Sir, dili lang man black man good ang kuan ana. Na dapat sir, I would like to see immediate action about this. Dapat pirmahan dayon sa prefect of discipline ang clearance sa akong anak. Kay giingnan man gud akong anak magpa-color dog black. Magpa-color na hinoon. So bugo na noon kayo. Bugo na hinoon. Bugo na noon mo. Bawal dong magpa-color. Pero ang naturally brown color hair sa akong anak, pa-color noon og black. Bawal man ka magpa-color. Lagot ka. Kuana nga story, oy. Kabalo mo, ma-remember lang ako to sa puton jug ko. Irita ko Sa puton jug ko. Ay. Una, ing anak kakitid ang utok sa uban teacher, sa uban, not everyone. Not everyone. I love teachers. Don't hate me. We love teachers. We love teachers. We love you all. We love you all. Okay? But not all. But not all. Katong prefect of discipline lang. Moto gi-assure ko sa advice. Ako na'y bahala sa POD, ma'am. Ako na'y magstorya sa iyaha. So, napirmahan. Ingana ba? So, na-associate lang ako siya sa kaning haircut. Okay? Basin man gud na ay uban nga prefect of discipline gapon maybe. Namuana nga, di gyud ko musugot di may haircut ang bata kay hugo kayo tan-awon. No, that's not it. That's not it. You're not in the right mind. You lack exposure. You lack awareness. Ana good. So now that this was announced sa school sa akong anak, nahappy ko. Kay nakita nako ang school kay open-minded sila, understanding sila. Yes, and I am open to other schools following suit. O pag follow suit mo, para lang po na sa mua ha kay napoy basin napoy uban namong listeners mo na dili ling gwapo jud ang may haircut. Pagpagupit O magpagupit ka. Pero it would be nice if it's no longer required. O kanang dili required ba? Pagpagupit good kung gusto ka. Pero dili na unta siya required nga to the point na pahakan. Punishment jud na ay punishment. Lain no?
Lain Lain ang siya. punishment. Tanawa si Glenn, affected. Dili niya malimtan. Siguro, baby pa siya ato. Baby Jude. Kanang elementary pa siya ato. Gipahakan siya. Hoy, katong high school ko. Naagyo magdinaganay around na school. Kay dili sila gusto mapahakan. Mukat-kat og pader. Kay para lang dili mapahakan. Matakasan. Okay, para matakasan tong si Sir mamahak. Mo gani, no? Lagot ka ayo, eh. Oo. Nga, humiliation ba yan na siya? Humiliation. May I help you? Gani. Mm-mm. Humiliation ba yan na siya? Magtarong mo, Magtarong mo sa inyong kuan. Oh. Mo na, ganan ko. Anyway, dili, napako isa ka share. Ano sa man? Kay Inchin gyapon ni. Oo. Nag-grocery mi sa Gmall. Here at Gmall, we've got it all for you. Di ba sa Gmall, guys? Nag-grocery mi. Yuban ako akong anak. Pila ya edad to? Gamay pa, mga 5, 6 anak. Oh, so brown pa jud kay siya buhok ato nga time. Brown jud. Nipis pa man. Brown jud kay buhok. Kabalo ba ka, nagpila mi sa cashier. Nagpila mi sa counter. Ang likod nako is medyo tiguwang na. Boomer na siya ba? Mm-mm. Ano siya, Tessa, ako sa remember, gusto na ko verbatim, wait lang. Ano siya sa kuha nga, nganong gipakuluran man na ni mong buhok sa imong anak. Gikasabaan ko in public. Gikasabaan gyud ka. Gikasabaan ko in public, guys. Hala, muto ni react jud ko, wala man nagipakuluran, ma'am. Ing anak jud na siya buhok. So, syempre, nganong ing anak man kakitid inyong utok. Unya nga mga saba po siya kung kitid siya buhok. Ay, Kung kitid siya kung kitid utok. siya og utok. Lahi po na nga story niya. Lahi po na nga story na mga sabak ag stranger. Gani, sa public, gihumiliate ko nimo dito. Napa ko isa ka experience, kadali lang, napa ko isa ka experience. Sa Gmall gyapon na, frequent ko sa Gmall. Gmall, we got it all for you. Sa cashier gyapon, guys. Sa cashier gihapon. Sa cashier gyapon. Giingnan ko sa cashier. Amerikano ang mama ay ang papa, anak, ma'am. Unya akong bana, si Nathaniel Blanc, nadias likod nako. Ay, naara de sa likod. Kalain po ninyo. Kalain po ninyo. Assuming mo. Gani. Si Kuan man to, si Kian man yata to akong kuyog ato. Siyang Amerikano ang papa, anak, ma'am, niya naray ang papas likod. Insulto mo. Lain kayo mo, kitid kayo silang utok. Pero ngano ing anak bito ka brown ang buhok sa akong anak, wala ko kabalo. Siguro na Kaya ko'y tungod sa imo nga. dili na ko'y kanang ancestor na badjaw siguro or something like that. Or basig sa Kastila nga nga ancestors nato kay Asa nagikan mga Anyeve or mga Porquez? they're both Spanish, Anyeve, Porquez. Ang diba? atuang last name kay dili nagi-blank. Giingon na jud. Sige, we're doxing ourselves. We're doxing ourselves. Yeah, Spanish kayo, feeling nako kay ang pagka-Spanish nila mga Marimar. Ay, uno, I like it. Nay pagka-blonde. I like it. But feeling ko lang, I wish I was blonde. mo ba? Sa mukha. Si Volume Blank, ano siya, tisoy man good ko og naong, ay, na-dox. Ay, Si okay. Nathaniel Blanc. Si Nathaniel Blanc, di ay naong volume blank. Tisoy man good ko og naong maon nakaingon kong Amerikano ba daw ang papa. Ay, okay. Uy, Nathaniel Blanc, kabalo ba ka? Gingnaingnan gud ta ka. Perfect kag naong, pero dili ka tisoy. What is perfect? Gusto siya, ingnan siya perfect. Perfect kag naong, pero dili ka tisoy. To be fair lang, dili ka tisoy. Mura kag Middle Eastern og naong. Mura siya nailahi nga kanang kadagong kanang sa 300 or kanang mga Prince of Persia. Sparta? Oh, mga Sparta, mga ingana. Amaw ba? Ingana yung lahi, murag pwede siya ipang battle. Amaw ba? Oh, tungod ba gud sa bungot, baga Okay. Bungutan, ginabya. Oh. Kita ka atong 300 na ilonggo. Oo. Paborito kay na nako sa una. First kwanto sila, first parody content creator siguro no at the time. Dugayan na ato 2006, 7, I don't know. Dugayan na to Anyway, next na uluhan na ta kitanawan kaingon ko. Kadali lang ta guys, pero dugay na pug gayo. Sige. Next, Sharon Cuneta goes offline. Nganong amuan nang giuluhan, wala lang. I just wanna make fun of her. Sharon nag-announce siya nga mag-offline. Na mag-disable og mga social media accounts. Oo. Sharon, kung naminaw ka, hala, storyahon si Sharon. Kasabi, si Sharon kasabi. Sharon! Paminaw mo. Ingon ba ni Mami kay fan ba daw na siya ni Sharon, the megastar. Oo. The Fan na megastar. siya, fan. Fan na si Mami nako. Nako pod. Sama ka.
Pero ano perminti ko maingog mama nako niya, dili man niya mama da. Murag dili niya mama. Mo gani no, lagot kayo oy. Mama namo, ang mami namo fan ni megastar Sharon Cuneta. Yes. Anyway, nganong mag-announce ka sa social media? Kung pag-deactivate lang, ayaw pag-announce. Kay kung mubalik ka no, makatawad jud ba yung mga tao? What if 1 week lang ka nag-deactivate? Hey, kaya balo ka, to be fair, 3 weeks ang pag-deactivate ni megastar Sharon Cuneta. Bago ni balik? Bago ni balik. Mo gyapon, makatawag gyapon ko. Congratulations. Kung mag-deactivate ka, ayaw pag-announce. Kay kung mubalik ka dayon, makatawad jud ko. Ay, kabalo na ko. Nag-deactivate siya, no? Pero naman siya isa ka cellphone. Tapos? Mag-lurk gihapon siya. Dili lang siya mo post. Pero mag-alert gihapon na siya. Wow, kasabot. Saan pag-lurk? So, dapat i-activate ni mo para makalurk ka? Na siya dummy account. Dummy account. Okay. Murag si Selena Gomez ba mag-announce no nga mag-take a break. Pero gamiton gihapon niya ang account sa iyang assistant para mag-lurk. Ay, okay. Kuha na, nagbuhat-buhat lang na ako na nga sorry So, ha, dili na KSP. tinood. So, KSP Sharon. KSP na siya. Ayaw pag-announce Sharon kay wala man may pakialam. Pareha na mga mag-announce nga taking a break from social media. Wala may nangutan na. Gani, ayaw pag-announce. Kung pag-deactivate lang yun. Speaking of Sharon, dagay ko gitanaw Sharon na movies ba? Recently, dagan kayo kag Pinoy old movies kitanaw. Ang akong YouTube account, kay, di ba mag-suggest man na siya, depends on whatever you're watching frequently. Yes. Mag-suggest na siya og other videos. Puros na jud mga Sharon. To be fair, dili naman po si Sharon, Christopher De Leon, Vilma Santos, Dina Bonnevie, mga anak nga movie ba? Sige, suggest ako ang feed. Wala lang. Yeah, permitted jud location no kay Baguio. Di ay baka sagaran Baguio kay sa sila old kay movies. Siguro no kay tungod sa maka-fireplace sila, nya romantic kayo ang shot. Romantic ang sweaters, I guess. Nya kanang mag-jogging na pine trees. Klaro jud nimo nga minds view ni nga location or sa Camp John Hay or sa katong Burnham katong niadto ta didto. Ana good. Ilan jud nimo every movie kung dili dito nagpuyo, dito magbakasyon. Gusto ko gusto ko mabalik. Ana good niya. Kanang sige kog tanog Tagalog movies, daghan kong natun-an Tagalog words. Like what? Heredera. Tama din. I know. Did I mention that? Yes, you mentioned that. Heredera means heiress. Okay, that's nice. Oo. Napoy mga old kaayo nga movies nga to the point na medyo Spanish pa jud ang uban words nila no. Oo. Kanang mo ingon jud vamonos. Di ay ba? Ni siya na. Kuna mo nga ako ng baso de agua. Mo ba? Tubig, baso ng tubig, baso de agua. Kanang ang pagka-old sa akong gipangtan, mga classic kay nga movies ang akong mga gipangtanaw, naabot gyud siya sa point nga halos Spanish pa ang words na ginagamit nila. Wala pa sila English ato nga time. Napatoy word isa na interesting kaayo sa tuoy amor proprio. Unsa na? Tay sabi. Hey, there's a Tagalog word that I heard, amor propio. What is it? The Tagalog phrase amor propio means self-love, self-respect, or personal pride. It's a foundational Filipino cultural value, emphasizing dignity and honor in social interactions. Amor propio, self-love. Wala kang amor propio. Kingnan si Sharon Cuneta. Di ay ba? Kay kuan manggod kay nagpahilabot kuno siya nga, di ba sa unang panahon kay grabe kayo sa dangal sa puri. Dapat pag makitan kasal. dapat kung makitan ka nga nakauban imong boyfriend na nag-overnight, masking walay na itabo sa inyo, dapat magpakasal na mo. Dapat wala pakasal. kang amor propio. Gingnan siya sa iyahang papa. Ing ana. Kuan lang ko dughanon ako daton ng Tagalog recently. Daghan pa ditag wala natun-an. Anyway. Sige, Sharon ayo pag-announce. Wala nang utana. The Sainan Airport. Bini's Global Glow Up. Mag-perform sila sa Coachella. Ay mong pronounce ka ganina ba? Coachella. Is it Coachella or Coachella? Because I thought Coachella. Coachella or Coachella? I don't know, but I'm Filipino. Then I don't know that word. It's not familiar to me.
Apparently, it's a place. Okay. Ay, kabalo ko ang Coachella, uy. Kay Binoy man ta, Coachella kung pagkaingon. Yan o, di ay, kasi magbuot. Ako maning baba. Is Coach... Dela lang. How is it pronounced? Coachella or Coachella? The common pronunciation is Coachella, with the stress on the second syllable. It is pronounced as though it were spelled Coachella. Okay, Coachella. Thank you for the education, co-pilot. Thank you so much. You're a very, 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 very good co-host. Oh, okay. I thought it was a place, but it's not. It's an event. It's an event. Oo. Okay. Nakoy historya ng Coachella. Fun fact. Kadungog na mo Woodstock, di ba? Yes. Katong luod. Katong lood. Katong, Kita mo itong documentary? basta ang Woodstock is one of the biggest musical event, live musical event, concert in the past. I don't know if some things are past it, pero in the past, dako kayo na siya. Nadia, tanan ni mong favorite rock bands magperform. For example, Korn, Limp Bizkit, Blink-182. Basta, tanan ng mga iconic rock bands. Oo. Diha, naka-perform Naka-perform na sila sa Woodstock. Kung wala mo kabaluan na, I highly recommend you watch the Woodstock documentary. Yes. Tapos, ano na yung kugluod kay Basa Luod? Basta lood ang Dili documentary. kayo siya properly organized. Sa kadaghan og tao, It's just the last Woodstock lang yata ang... ang dili properly organized. Oo, murag the last one. Kay daghan kay tao, too much people, there are no bathrooms. So ang mga tao nagapiss and poop everywhere. Naa sila bathrooms but they're all backed up, I guess. O kanang Tapos puno na ba? Puno na niya. Basta Basta lood, basta. Tanawan na lang ninyo. Tanawan na lang ninyo. It's very interesting. It's very interesting. Pero dito, tungod bitaw sa Woodstock, dili sa documentary, pero tungod sa Woodstock, nakita man may Woodstock sa TV, kay play ba siya sa una sa MTV? I don't know. Pero nakita na ako na siya sa una. Dito na ako na-realize ba nga, si Fred Durst ba sa Limp Bizkit, how siya magkanta live? It's not easy ba magkanta og live? No, it's not. Masking ka ng mga professional na sila, Katy Perry, mayabag guna sila sa live, guys. Si Mariah Carey mayabag, the most powerful vocals in all of the planet. Oo. Si Mariah mayabag sa live. Si Adele mayabag sa live. Oo. Tinuod na siya, guys. Dili jud sayon magkanta og live. Labi na kung a cappella, no? Pero si Fred Durst ba, na-appreciate jud nako. Live man jud to. Wala jud siya nayabag ba? Tas gingnan ko ni Naknak, and I don't know this, I just knew this from him, na kana daw si Fred Durst, naga-voice lesson jud na siya. Ay, okay. I Oo. like that. Nganong lisod, kay kanagong mag-move ka, or masking dili ka naga-dance, naga-move ka ba, lisod i-control imong voice. Nga magstay sa key, magstay sa note. Lisod siya i-control. Muna mo believe jud ka kung ang singer is like Chris Brown nga nagasayaw ga kanta, or Michael Jackson nga Usher. sing and dance, Doja Cat sing and dance, Usher sing and dance, mga nga. Mo believe jud ka kay pag sing and dance gani, lisod yun na siya. Pinakalisod. Niya si Fred Durst wala nag-dance. Pero kay Coachella, Woodstock. Dili, Woodstock man to, naa siya sa crowd. Ana-ana siya sa platform. Kanang gi-shake siya dito. Ay, gi-shake siya. Kato nga part nga break stuff. Break stuff. Na kanta. Limpyo kayo yung vocals. Murag naminaw CD. Pero live to. And it's not a lip sync. So, No, nabilib it's ko not. ato. Nibilib ko ato sa iyaha. Apparently, Chester Bennington also has a vocal coach. Kaya lang mag-scream niya. Wala kay vocal coach. Yung ana dapat ang level, no? Sa mga artist pod na dapat na yung mga vocal coach tanan. Or mag-voice lesson sila ba? Anyway, mabalik ta sa Bini. Nowadays, mag-perform din sila sa Coachella. Maayo, no? Kay naa di ay tayo Pinoy representation. I just feel like, hater na ko. Sige lang, good. Hater man pag ko. Na-convince ko nimo. Sige lang, good. Kung naaman tayo i-represent sa Coachella as a Filipino musician, Filipino artist, pwede dili ang Bini, pwede dili sila ang first, pwede sila mga 10th or 15th. Sila ba ang first? That's the question. Because I don't even know who's the first. Sila akong pinakaunang nahibalaan. Any artist that's Filipino that performed in Coachella?
Filipino First. artists who have performed at Coachella include the P-pop girl group Bini, scheduled for 2026, making them the first all-Filipino group. First day ang Bini, guys. Hala ka, nakulbaan ko. Kulbaan para ko sa kay- Pilipinas. Unta, nice, no? Dili man ko hater nga kanang gusto na ko sila i-bring down, Jude, guys. I wish them luck. I wish them the best. Best of luck to you, Bini. Unta, no? Practice. 26 pa man. 2026 pa man di ay dagan napamoy- pag-practice. Oo, so Kaya napamoy ninyo na. time na para every half second, every split second kay sync gyud mo. Synchronized gyud mo. Oh, kay bago ra ba yata nang istoryahan ay ambot kung bago pa ba to nga dili sila sync na pagka-group. Oh, nya unta ka ng best condition jud ang inyuhang vocals ana nga time. Uy, humana daw imuhang story on nga nganong namugna ang Coachella wala nimo na human. Ay, hala, sorry. Balik ta. Na nag-remind. Salamat sa reminder. Hello. Senior citizen naman ko eh. Ang Coachella, guys, iba diha nag-perform mga rock bands. Ang Pearl Jam, guys, rock band man po na, di ba? Kabalo naman ta. Oy. Wala sila na-invite. Dira, ever. Ever? Ever. Nano kaya, no? Gusto sila, pero murag dili sila i-invite or na siguro something wrong na sila dili ka-agree dito. Nga mga Naay fight behind the scenes, maybe. wala ta kabalo. Wala Basta ta kay kabalo. wala dyan na sila na-invite diha. Saka selos sa Pearl Jam nga dili ma-invite. Gimugna nila ang Coachella. Sila ang nagmugna sa Coachella. Sila ang founder sa Coachella, guys. Naghimo sila ilahang event. Mao na ang naitabo. Mao na ang naitabo sa Coachella. If you don't believe me, co-pilot it. Look it up. Look it up. Ano siya. Okay, guys? Fun Anyway. fact for you. Fun fact for you. Anyway, balik ta sa Bini. I wish them luck. I wish them the best. Ug unta, kay 2026 pa man ang year na mag-perform mo diha. Unta, grabe mo ka practice ana nga kanang daily practice. Na rest days of course, pero daily. Tapos every mistake, every offbeat, every off key sa singing, every line of hair mistake na makita ninyo, unta, i-correct dayon. Oo, dapat mapraktisan nga dili ka na mahitabo. Tinuod. Mag-wish jud ko nga, grabe mo ka performance level dito nga ma-amaze jud ming tanan. Hoy, ang inyong trainer, pag hire mo og trainer na kanang gwapo kaayo sa katanan nga naay Coachella experience. I-hire ninyo ang trainer sa Blackpink. Oh, Kanang nag-train sa mga best of the best, i-hire ninyo. kanang mga trainer sa mga K-pop. Kanang trainer sa SB19, Oh, i-hire ninyo. si Sarah Geronimo man siguro na. I-hire ninyo si Sarah Geronimo. Nako'y wish po. Unta no, Bini, giveaway. Move yourselves to the second the second spot of one of the first Filipino artists to perform in Coachella. Move yourself to the second spot and put Sarah Geronimo on the top spot, please. Si Sarah Geronimo jud unta ang ato. Si Sarah ang Geronimo jud atong representative. pambato karon, grabe. Wala jud makalabaw, guys. Si Sarah Geronimo jud ang atong pambato karon. Dili mo to sa mo, tanawa pag una mag-perform live si Sarah Geronimo, Yes. makapanindog inyong balahibo. Yes, maski dili mo fan. Maski dili mo fan, manindog imong niyong balahibo. Oh. Oh, tinuod na. Please lang, guys. Please, si Sarah Geronimo, guys, ang ibutang. Si Sarah Geronimo sa ang ibutang. Please. Pero, Kay first impression, last. oo. Pero okay na ang Bini. Sige. Wala na tayo mahimo. Wala tayo Wala na mahimo. tayo mahimo. Di mo tayo makabot. Practicein ninyo katong mga nakita na mo nga out of sync mo. Change our minds. Yes. It's your chance to shine. Chance to shine. Para kay Darling o kay Kringkay, kisa man mo. Wala raman mi, kinsa raman mi. Gani. Uy, mo na din ng Bini. Uy, sabi ni Darling and Kringkay, magpaka-perfect daw tayo sa Coachella. Yes. Oo nga. Para hindi naman nila masabi na wala tayong amor proprio. Dapat. Kamo ang eredera sa Philippine music industry. Tinuod Yun ang na. good kay first impressions last man jud, guys, no? Oo. Yeah, sila man ang first impression sa Western people. They will see Filipinos how they perform the first time through Bini. Sila jud atong representation, guys. Mura ni siyang nagpadala kag boxer sa kuan sa
dito sa Caesar's Palace, unsa nang nasa Las Vegas dito. Basta. Ang gipadala nimo dili si Pacquiao. Oh. Lahi imong gipadala katong taga-kuan, taga Manila. Katong naanay pildi ikadaghan ang imuhang gipadala. Dapat ang imuhang ipadala kay katong gamay Best lang of ang the pildi. best. Oo. Katong mga ingana na mga level. 0 dapat. wins or 1 win, one loss lang di ay. 0 losses. Zero Wala. losses di akong pasabot. 0 losses. 1 loss. Ana lang inyo ipadala. Pero dapat man mo time, Bini. I'm not like dragging you down. I'm just saying dapat jud mag-practice mo maayo. Kaya I've seen your performance. It's meh. M-E-H, meh. I've seen it sa video katong nag-perform mo sa Korea. It's meh. To be fair, isa lang ang ako nakita na performance. Pero dapat manggod, you give every single performance, you give your all. Yes. Naamang ko nakita na isa ka performance, meh. So, change my mind. Bagaan ako na ako. Skin saramang ko. Bini, Change Bini, your you mind. are Change really your good. mind. Muni yung standard. Muni. Bini, please, make us proud. Make us proud. Oo. You're not my choice, but I can't do anything about that. So, good luck and don't fuck it up. Mula to guys. Moro to guys. Mura to guys. Dili ra ta kutob. Shoutout sa uy. Shoutout di ay. Mag-shoutout mi sa amo ang isa ka commenter diri si Rora Nawazoro. Yes, Warren Zoro in response to sa ato ang episode last time nga Asawa sa mga politiko, paminaw. paminaw. Oo. Gikasaba na mo ang asawa sa mga politiko. Kay makadato man di ay na kung magpolitiko ka. Mhm. Ang iyang comment, ano siya guys, quote, mudagan kog mayor para retirement plan, unquote. Oo. Mudagan siya mayor para retirement plan Kung niya. mao dyan na imong gusto, go. O niya, naa ba day age limit ang mga mayor? Wala. Ay, wala di ay. Ay, naa day. Wala ba? Wala ko kabalo. Murag wala man. Kay katigulang na ni Duterte, ni Dagan manggihapon. So, wala. Pwede Roro Nawazoro. Pwede ka mo Dagan. Ano na yung kag age limit? Tiguang ba si Roro Nawazoro? Retirement plan man gud yang giingon. Ay, dili. Karoon na siya mudagan. Kay para naa siya ay pang retirement. Ang iyahang pasabot, modagan, ay amot lang, naaday two sides. Mas tama siguro ang imuha. Pero ang ako ang pasabot manggod, modagan og mayor, pagtigulang na niya, kay mao na ang iyahang retirement plan, ang modagan og mayor. Roro Nawazoro, paki-correct na lang siya. Salamat kaayo sa inyong mga pagpamina. We love you all. We love you all. Bye! Kung nalingaw mo, consider sharing this episode with your friends. Unya, pag-follow or subscribe na lang pod para ma-notify mo sa mong latest episodes. I-search lang sa Spotify, YouTube, or sa imong paboritong podcast app, Dili Ni Advice. Kung naamoy mga storya, topic requests o pangutana, send them in. For submissions, add sponsorships o uban pa, adto lang sa diliniadvice.com. Kung ganahan mo donate, whether one-off or monthly, nami QR codes for GCash o coffee.com diha sa website. Sige. Mauro to guys. Dagang salamat sa inyong suporta. Catch you next time. Same vibes, same nonsense, always with heart. Thank Bye!